Gilamoy sa kalayo ang usa ka dakong building ug tulo ka balay sa Kabakan, Cotabato. Dili moobos sa 1.5 billion pesos ang natalang danyo sa sunog. Ato'y balik si Efren Mamak. Nagdilaab nga kalayo ang milamoy niining usa ka dakong building sa Bay Matabay Plaang Avenue kun USM Avenue sa Barangay Poblacion, Kabakan, Cotabato Province mag alas 3 sa hapon adlaw Martes. Gilayon kining girespondihan sa kabomberohan og isa ka sa third alarm status tungod sa kadako sa kalayo. Sumala sa Kabakan BFP, nagsugod ang sunog sa second floor sa unong kaandanas nga building nga dunay mga nagkalain-laing negosyo o giparentahan nga apartment. Gumikan sa gama kini sa light materials. Paspas mikuyanap ang kalayo ug nadamay ang laing tulo ka kabalayan sa tapad niini. Ang original fire ay nakuha namin dun sa residential house ni Hornadal. Bali sa second floor. Accordingly, doon nagsimula yung sunog. At according sa mga witnesses na nakuha natin. Gideklarang fire out human ang kapin usa ka oras. Hinuon, walay naangol atol sa sunog. Ginaimbestigahan pa sa BFP ang hinungdan sa sunog. Under investigation pa, nandun pa yung investigator natin sa area. Nagkakandak pa sila ng follow-up investigation dahil hindi pa natin matukoy yung pinagmula ng sunog. Kung ano talaga ang cause ng fire. Gibana-bana ang nasa 1.5 million pesos ang danyo sa sunog. Gipaubos na sa profiling ang upat ka mga pamilyang apektado sa sunog aron mahatagan og ginabang sa LGU. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.